Ako'y nakitaan ba nga post kanina ni yung mga kanding. Bili ba ni mga kanding no? Mabot na sila ni. Pero adto ta sa itong classroom. Ah, I don't know, correct me if I'm wrong ha. Pero usually atong itain ang mga bata nga para na to dili siya, wala siya ni-adapt sa norm or culture sa classroom. Pero para nako, kung kaning mga kanding atong badlungon na mukatkat sila din, di may mo na silang ordinaryong kanding, wala na sila distinction sa uban na klase nga kanding. Kanya, we are made different man, we are unique individuals. Pero naman sa buwisan standard sa school, na po standard sa classroom. So libugal yun saan pag-reconcile na. Kaya usually ang practice na to sa classroom kung magkiat at mga badlungon, which is ang ngayon siguro badlungon ng uban kay sobra na po kaya. Pero atong gipatay ang ilahang athleticism, no? Mahimot atong athletes ng mga isog, mahimot ng military or police niya. Di man pwede maging anak sila sa classroom kay ang uban dili man parihan nila og karakter ni outstand na sila. Ang ilahang karakter dili man pariha sa uban. Ya tungod na to kay atong tan-aw nila murag naughty atong isuway og compress atong gusto na to muwa na silang system silang lawas o ng uban effectively nabuhat na nato. Pero gihimo siya sa Ginoo nga to. Ang kuwang laon ta to guide ba nga gamitan nimo kaisog sa sakong paagi, sa gamitan nimo kakiat ngadto sa sports ha. Igabot diri sa classroom, try yourself to behave, pero kung di kaya pananghid or something like that, please correct me if I'm wrong. Kay dahangay pagitong patay ng mga natural na kinaiya sa mga bata. Ang kinaiya atong gipatay ang behavior. Bisin maingon ta to misbehaving. Pero kaning mga kanding ang tawag ba ni misbehaving? Basta mo po mo ay compare ang bata sa kanding, sir. No. I still believe that we are diverse individual diri sa kalibutan. Bisan ang mga kaluha wa nam ginay differences na gusto na to sa classroom parehas sila tanan kana ganing test no tungod ba kay the same test ganahan ta pareha og resulta nan hindi gihatag ng test aron may bawaan ang differences. Kung ikaw yun ka sa video nga mo nakitaan o ganahan ka na makabaw sa sunod ng mga videos o mga uploads na ko, follow me on Facebook and TikTok and subscribe to my YouTube channel and then click the notification bell nya kay bawal lang po ko kung unsay imong comment din ha kung nakauyon ba ka uwa aron mas ma-improve na ko akong mga videos. Dahil salamat.